May ngadlaw ninyong tanan karon din haa mga choy. Ako dahil si Itchoy, ang vlogger nga dili tisoy. Pasensyain na lang gyud ko ninyo mga choy kay karon pagid ko nakabalik og upload og video. Saon man lagi nga busy man kay taan ni. Pero okay ra na mga choy kay naka-upload mo kog balik. So for today's video di ay mga choy, ang atong lakaw adto ta padulong sa CSU. Sugod magud og training ang mga atlet. Bisitaan lang nato dito kay dinhaa magud tagikan mao nang atong balikan ang mga butang atong nagian. Padulong na rin ko na dito sa CSU mga choy, nakasakay po ko aning e-bike nila Jipoy. Wala ra pod kay ko nahasol pagbaktas pagawas dito sa highway. Unya nalikay putas init sa panahon ba. Diri ra po kong dapita nagpahunong nila kay lahi naman amo ang padulngan. Alangan naman og muuban kog uli sa ilaha nga padulong mong kog CSU. Nisakay na lang po kog motor din naa kay aron dili kay ta mahapunan. Unya lain mabug kay dinhi ag maglangan-langan ta. Mao nang paspasan nato kay aron makaabot na din ta didto Sakto ra pod kay mga choy kay kung nasakyan nga tricycle walay laing pasahero. Ako ra isang pasahero man ang gilargo jud ko og hato didto sa CSU. Pag-abot na ko dinhi sa CSU insakto gyud kayo nga nagsugod na sila og practice. Kauban din ako ni sa dagani karon. Unya mao ning mga tawhana ang mga atlet karon mga choy. Kumbati man gihapon bisag gamay ra ang training. Kay sa karon mga choy dinalian ang ilang pag-practice dili pareha sa una nga perting dakuag panahon. Okay man day gihapon ning dulaa mga choy bisag dugay na tang wala ka dula. Ug ang nakanindot lang ani kay nakabalik gyud mi dinhi. May na lang pud ba nga natay madumduman sa atong mga kagahapon aning dulaa. Unya usa na pud nga atong mahindumduman ang kinabuhi sa usa ka atleta nga walay laing buhaton kundi ang mag-training ra. Manang kodo sa mga atleta, go for gold gihapon ta bisag wala na ko ni dula. Pag human natong bisita didto mga choy, nagapas mo pud lagi ta sa oras sa dili na ta maglangan. Kapaabot na pud kog tricycle din padulong didto sa mua. Kay lain man pud kay magpagabi gud tag uli mga choy nya wala tay sakyanan. Dako na kay ang pamasahe nga atong magasto. Unya ang isa nga pinaka-importante din okay na kay to nga nakabisita ko nila bisag gamay nga oras. Wala ko nagpahatod largo dito sa among balay mga choy. Bunga na pod siguro ni kainit, gibati mo kog kauhaw ug kagutom. Nihapit na lang ko dinhiya sa merkado, dinhiya sa Rosalinda Big Shop kay nipalit ko aning calamansi juice. Mao mo guni akong nakita nga bugnaw-bugnaw kaayo. Mo nang kanira tong paliton. Unya parisan lang pud nato og toasted siopaw. Kay kung natay pang tulak, naputay pang bangil. Usam gud pud ni sa akong paborito ning putahi Manang tungod sa kalami ako gining balik-balikan. Dili ra man sab kay siya tantong mahal, pero lami na. Dili lang pugo magdaghag istorya din kay nikao naman ko. Kay dili na gyud matabang ang kagutom ug kauhaw din ang panahon na mga choy kay perting inita gyud. Lahi ra gyud kay ang init sa una ug karon. Manang gahuna-huna jud ko ba samtang nagtan-aw ko nang gitraining dito sa CSU nga makaya ba gyud nila ang kainit karong panahon na. Nga perti na gyud biyang inita. Manang dili kita magkumpiyansa karong panahon na. Magdala kita og panagang din kanang tubig ug dapat mosilong gyud ta. While gakaon ko din mga choy, gapaabot po kog tricycle nga molabay padulong dito sa mua kay mosakay na lang ko. Wala ra pud nadugay, nakasakay na po kog motor din pa uli dito sa balay. May gani gyud, timingan gyud mga choy nga naa gyud motor dayon. Wala gyud nalangay kung lakaw ning panahon na ba. Dili biya pod lalim mga choy ang magbulad sa init. Manang gutomon gyud ta, unya gusto na gyud pud ta mauli karon makarelax. Ug unya kay pauli naman ta mga choy. See you in my next video, mga kachuyans.